kauhan, unsa ba ang bago nga balita diri sa atong lungsod nga karon gipagawas na? Kamusta naman ron ang pagserbisyo sa inyo? Nakita ba ninyo ang kahimtang sa higala? Pila na katuig among giagwan tang kalisod sa inyong kalimbungan, na sayang ang among tubod, among gibayad nga buwis inyong gigamit upang bangka. Kami na lang magsigi o kinuktok sa bintana, kay kulang na ang budget ug wala na ikahatag sa ilang mga anak ang gagmang balong kada buntag. Grabe pud kataas ang presyo sa bugas, hastang mga utanon ug ang presyo sa gas. Naunsa naman ning mga politiko karon, wa naman sila'y tarong tumong ug gagalig. Kung unsa una mo paglapo sa among kaugmaon, di unta ni mapurol inig abot sa eleksyon. Ayaw ninyong siplata ang inyong pagkasinsero sa among mga pagsalig. Kamumoy nagiya namo kanang untang tarong ug ang sakto nga serbisyo. Dapat unta-unahon ang inyong pagkamaayo, pero ang inyong pagdaya wag gihapon na nawala sayon-sayon ng bakak nagibuhat sa inyo. Makaron na wag tang na ang among pagtuon ninyo pag-abot sa eleksyon, dili baligya ang pagboto. Ilang mga supply na horot na lagka-wash out, maudi ay ang hinudan nga magsigig brown out. Ang problema mi sa pag-charge sa among gadgets, kay ang kuryente na ara sa oras ang pagbalik. Way nahimong mga plano sa ilang mga kabutangan, di pa mabuhatan ang proyekto sa eskwelahan. Ya may unta ang kulang para mahumanidayon ang kalinaw sa atong lungsod nga ato ang palambuon. Unya unsa ang merkado ron horot na og kasunog, di maundang inyong syagit, di gyud may makatulog. Halos di mo ukupar karon hinon perting huuta, dagan pag mga kurakot ug mainyo pa ang kwarta. Apektado ming tanan sa lugar among gipuy-an, gadugang-dugang lang na sa problema kalisdanan. Maong sa sunod ayaw dayai ang pangupanya, timan ilang kaming katawhan maujud ang naguna. Ayaw ninyong siplata ang inyong pagkasinsero sa among mga pagsalig. Kamumoy nagiya namo kanang untang tarong ug ang sakto nga serbisyo. Dapat unta-unahon ang inyong pagkamaayo, pero ang inyong pagdaya wag gihapon na nawala sayon-sayon ng bakak nagibuhat sa inyo. Makaron na wag tang na ang among pagtuon ninyo pag-abot sa eleksyon, dili baligya ang pagboto.